Napay kay ko nga nag-offer akong anak si Jana na i-eyelash extension ko niya. So, bisan pa man sa akong tinuan, pero nag-go gihapon ko just for try lang kung unsay resulta sa akong mata kung naka-eyelash extension. So grateful kaayo ko kay nasaksid jud o gwapa kay akong mata tan-awon. Bisan pa man na sa kamubo sa akong eyelash pag gitauran na og extension, wow, nindot man di ay kung taas imong eyelash. Ambot basad niya akong eyelash ay nga mubo man kaayo. Wala jud ko nagdahom ba na pag after na extension na akong eyelash is tsada di ay kaayo siya tan-awon. Thank you kaayo nak sa pagtaod nimo sa eyelashes extension. Nindot jud kaayo. So I encourage to everyone nga pagpataod mo og eyelash extension kay Jana, inyong the queens. Kay master na kay siya motaod og eyelash extension, dili jud mo magmahay og affordable pod ang price. Inig suunay lang nga price nga iyang ihatag sa inyo ha. So affordable kaayo. Go for the girls. Okay, pagpabok na mo, i-chat lang ninyo si the queens or Jana kay naaiyahatanan nga sa eyelash extension og may na kay siya motaod og dili gyud kamahayan. Okay na. Nagpasalamat jud ko sa akong anak na si Jana kay kugihan kaayo siya ngita og sideline para sa iyang panggastos sa iyang pag-eskwela. Dapat ako mag-support sa iyang colleges pero dili gid makaya sa ako apa tungod kay sa pagkakaroon sa akong sweldo dili enough na makasuportar sa iyang college. Kaya nga akong anak may naning kamot na maka-sideline siya. Bisan pa man aning pagtaod niya sa mga eyelash extension, dako kay ni nga tabang para sa iyang pag-eskwela. Buotan kay kanak og kugihan. I'm proud of you, Jana, my daughter. Pasalamat ko sa kahitasan nga daghan kaayo siya client og pasalamat kay ko sa tanan client sa akong anak kay nituo og satisfied sila sa trabaho sa akong anak. Hinuon professional na gid kaayo mo trabaho ng akong anak sa pagtaod sa eyelash extension kay daghan na kaayo siya client nga iyang natawran og ako pod usab pod nga iyang natawran. Kapila na gid ko nang natawran niya og eyelash extension. Syempre gusto sa akong anak na gwapa iyang inahan. Syempre basta gyud na siya decide niya nga gwapa iyang inahan para po syempre makita sa mga kailag sa kadaghanan nga proud siya na gwapa iyang inahan. Syempre makaingon ta na una-una gyud na makita sa kadaghanan or sa iyang client nga iyang inahan is model sa iyang pagtaod-an ng eyelash extension ug angayan ug gwapa tan-awon ang mata sa iyang inahan. Syempre mga inana makaistorya ta mga inana nga pasakailye nga istorya na una-una ang mamodel ang iyang inahan and also siya mismo nga nagtaod sa eyelash extension. So dili gid kamahayan mga kaigsuonan sa pagpataod namo sa inyong
sa inyong eyelash. Madungagan na inyong eyelash, magpa-extension ako. Dili gyud mo magmahay, no? Ako usa makaistorya ana, kay tested na kaayo. Proud kay ko nimo anak Jana, padayon na lang ang imong pag-sideline dana. Huwag abi ninyo mga kahigalaan, mga kaigsuonan, dili lang sa pagtaod og eyelash extension sa akong anak nga iyang mahimo sa iyang kinabuhi. Kabalo pod siya mag-makeup. Any makeup na imong gusto na ipakuan sa iya ipahimo, kabalo siya about anang magdibo, kabalo siya sa birthday, yung mga birthday nga ganap, kabalo siya mag-makeup ana sa mga kasal, sa mga flower girls o uban pa na klase nga makeup, kabalo siya ana. So mag-contact lang mo sa iya ha. And then sa hot oil sa inyong buhok, then hair ribbon sa inyong buhok, kabalo po siya ana. So kontak lang ninyo kung gusto mo magpa-ribbon or magpa-color sa inyong buhok sa akong anak or magpa-makeup. Sana ka importante, master na kay siya ana mag-makeup. Muna iyahang trabaho gyud ug kana pong yan pagtaod sa eyelash extension. The Queens, makita niyo sa Facebook account niya, The Queens by Jana. Yan man ang Facebook account. I-PM lang ninyo siya kung gusto niyo magpa-makeup sa iya or taod sa eyelash extension. Pwede po mo moari diri sa Mercado Avenue, diri iyang address. Anak Jana, proud kay ko sa imo anak. Tungod kay grabe kaayo ka sa imong pagpaningkamot. O yun nga, sa pagpaningkamot nimo sa pag-eskwela na makahuman ka. Gampo lang gid ta sa guide nga successful ka sa imong mga plano sa imong kinabuhi. O malahutay ka sa imong sideline, ug daghan more client pa everyday nga magpataod sa imong eyelash extension para gyud nga makasuporta ka sa imong pag-eskwela. Ug well, kung sa atong mga plano maka-abroad ko itugod sa Ginoo. Yun, makatabang na pud ko sa imong pag-eskwela anak. Karon is kuan lang gid ta, sacrifice lang gid sa ta. O hinuon pud sa imong pagpaningkamot pod, sa imong pagtaod-taod sa imong sayan sa imong sideline nga pagtaod sa eyelash extension. Well, nagpasalamat gyapon ta sa Ginoo kay yan, isuportaan ka niya nga daghan ka client kada adlaw. Dako kay na nga tabang sa imong mga panggastoson, sa imong mga panggastos sa imong pag-eskwela. Diya ka na ka kuha sa pambayad nimo sa imong pag-eskwela, sa imong tuition fee, ug uban pa nga mga needs nimo sa imong kinabuhi. Thank you kaayo gyud God na imong gigayra ng akong anak ug imong siyang gisuportahan ana niya nga trabaho. Ug ubanan pod ni James. Thank you kaayo James na wala nimo pasagdi pod ang akong anak. Ug salamat kay sa imong love, concern sa iya ha. Thank you kaayo. Thank you so much pod sa imong love sa akong anak. Thank you. Og nag-wish pod ko na padayon ang inyong usag-usa na paghigugma. Thank you Lord sa pag-guide nimo sa ilaha ug sa akong pamilya ug sa akong mga anak.
Daghan kayong salamat, Jesus. Thank you kaayo, Lord. Hinaut ta nga sa kada adlaw gayran mo ako sa yangay namo nga buhaton. Tagay ko og kusog ug maayong panghunahuna, Ginoo, na matuman ako ug matuman ako ang akong pangandoy sa kinabuhi uban ang akong mga anak ug akong pamilya kung ginikanan igsoon ug uban sa iyang pamilya. Hinaut ta, Lord, nga kung unsa may akong mga ambisyon sa akong kinabuhi, hinaut ta matuman uban sa imong gabay, Lord, o tabang. Thank you kay Jesus. Salamat kaayo sa tanan-tanan. Naagid ka kanunay sa ako ang kiliran. Lig-una lang ko, Lord, ug tagay ko nga hikayahan nga magpadayon sa pag-alagad kanimo bisan pa man kung tuan ako sa abroad, Ginoo. Ug manghinaot ko nga buotan akong employer ug na ako'y bisan one day nga rest day na unsa nga schedule nga makasimba ko sa church dito sa asa ko dapit nga abroad makapaingon. Kay gusto jud ko nga magpadayon sa pag-alagad kanimo, Ginoo, sa church. Hallelujah. Dalaygon ka nga walay katapusan, Ginoo. Ikaw kanunay nagauban ka namo ug nagagayud ka nako uban sa akong mga anak sa angay namo nga buhaton gyud nga angayan nga maoy buhaton nga sumala sa imong kagustuhan, Ginoo. Nga among tanan buluhaton kada adlaw is sumala sa imong kagustuhan, Jesus. Lord, nga nagasubay kami sa maayo nga sakto nga dalan ug sakto nga gipangbuhat kada adlaw. Thank you kaayo. Thank you kaayo, Lord. Thank you kaayo, Jesus. Well, sa buon ako nga kinabuhi, akong kadaugan, nagpasalamat ko nga na ako'y upat ka buok nga anak ug na ako'y duha ka buok nga college ug silang duha gyud akong panganay ug akong ikaduha nga anak inaningkamot gid sila sa ilang tagsa-tagsa nga kaugalingon nga makasuporta sila sa ilang pag-eskwela. Nakasabot gid sila sa ilang inahan sa akoa nga panagsara gid ko makasupport sa ila kay kabalo man sila na naa sila duha pod ka gagmay nga mga manghod. So kabalo man sad sila na ako yung i-priority ang ilang mga manghod kay syempre mga gagmay pa ug needs pa gid kaayo nila sa akong suporta ang ilang mga manghod sa pagpalit sa diaper, sa gatas ug uban pa nga pagkaon, mga uban pa nga pagkaon nga kinahanglanon sa ilang mga manghod ug kana pong mga sanina nga importante kay nga suoton adlaw-adlaw silang mga manghod. So nakasabot sila ana, well mga dagko naman sad sila ug kabalo na sila maningkamot pod sa ilang kaugalingon. Nagpasalamat jud ko kanimo, Lord, because nakaanak ko yun nga sa akong panganay ikaduha nga mga buotan kaayo ug kugihan ug nagngandoy pod sila sa ilang tagsa-tagsa nga kaugalingon nga makahuman gid sila sa ilang pag-eskwela. Dako kay na nga kadaugan nako because na ako'y duha ka mga panganay duha ka anak nga mga dagko na kabalo na ug maningkamot sa ilahang kaugalingon. Thank you kay ana, Lord, nga sila gid duha is mga buotan gid sila. Ang desire gid nila nga makahuman sila sa pag-eskwela naningkamot gid sila ba. Dili sila pareha sa uban nga wala nay amahan o tuan na ba kana bitang dili na paningkamot, luya na sila sa ilang kaugalingon tungod kay giunahana nila na
wala na yaman. Yan, ang inaana lang nila may ingkamot ay uban bitaw inana nga di wala na ipangandoy silang kinabuhi. Pero unlike it sa akong mga anak ba, swerte kaayo ko kay dili sila para sa uban. Kaning kamot gid sila na makahuman sila sa pang-eskwela kay naa sila mga tagsa-tagsa nga mga plano pud sa ilang kinabuhi. Apil na ko ana sila mga plano sa ilang mga igsoon nga makausa mi tanan sa pagpuyo sa usa ka resident nga asa may magpuyo po nga makatigom mi tanan gyud buo ang pamilya ug dili na magkabuwag-buwag. Yun, happy kay ko ana sa usa nila ka plano sa ilang kinabuhi. Ayan, buo sila ug nag-usa sila sa plano. Ngayon ana gid may tago pohon. Itugot nimo Lord na matuman ang ilang plano, makahuman sila sa ilang pag-eskwela, successful sila sa ilang pag-eskwela ug makatrabaho sila. Yun, importante gid kay na makakuha dayon sila sa ilang diploma ug yan maka-apply sila sa ilang trabaho. Yun, just mahitabo man galing na grabe kay ko ka lipay diha gid nga makaingon ko nga yes Lord, ganap na gid nga akong kalipay nga makahuman na sa pag-eskwela akong mga anak sa ilang college ug professional silang duha. Ang dili lang silang duha, syempre na pa ilang mga gagmay nga mga manghod. Yan, pag makahuman po din ang mga manghod duha, yan na gid ang akong fully happiness nga mahitabo sa akong kinabuhi. Pohon og Lord, matuman gid nga Lord pinaagi sa imong approval Ginoo. Please Lord, bless us all Lord sa tanan-tanan gid Lord nga mga plano sa among kinabuhi ug uban sa akong mga anak ilang mga plano pod Ginoo. Gayran mo sila Lord nga mahimong successful ug matuman nila ilang mga goals sa ilang kinabuhi, tagsa-tagsa nila nga mga goals sa ilang kinabuhi. Thank you kay Jesus. Thank you Lord. Hallelujah. Thank you kayo. Bisan pa man og period ko sa una, pero yun, kabalo gapon ko maningkamot ug mobarog sa akong kaugalingon. Padayon gapon ko na magsikay-sikay sa akong kaugalingon para sa akong mga anak. Maningkamot ko ug mobarog akong kaugalingon uban sa akong mga anak nga mahimong successful pod ang akong kinabuhi ug unsay akong mga plano uban sa kanila, sa akong mga anak ug akong ginikanan ug igsoon ug uban sa iyang pamilya. Well, drama ra kaay ko ba? Dramatistic gid ko ba? Bitaw joke lang sa tinuod yun na akong gipang istorya gyud. Dili gid na drama. Seryoso gud na. Thank you kay Lord. Salamat kay sa inyo. Well, pagkahuman ana no, ang resulta ana makita ninyo. Looks beautiful gud kaayo ang akong mga matatan-awon. Gi-enjoy gyud na nako 2 weeks na ba na akong eyelash extension. Thank you gid kaayo sa akong anak gid nga gwapa si Jana. Tauran ko niya eyelash extension. Very nice gid kaayo. Very beautiful. Yan kaingon gid ko ana very beautiful kay nga naman gwapa man gid kay tan-awon imong mata nga taas kayo imong ilok ba. Hayahay gyud tong mga tagas na daan ug mga pilok. Gift na sa Ginoo para sa inyong hayahay nindot gid kay taas kag pilok. Attractive gyud imong mata tan-awon. Itong tagas na daan og pilok no, magpasalamat gid mo sa kahitag saan nga gitagaan mo tagas og mga pilok. Kay dili na kinahanglan pa nga magpataod mo eyelash extension kay taas naman daan inyong pilok.
Hallelujah. Dalaygon ng Diyos ang ulit tapusan nga katong naitagas ng mga pilok nga nakakuan mo natagaan mo og taas ng pilok gasyahan mo nga natagas yung mga pilok. Dili na gyud mo kinahanglan pang magasto pag kwarta para magpataod lang og eyelash extension. Either like gyud sa mga mugbo pero kinahanglan gyud mo magpa eyelash extension para madagdagan o ka-beauty ang inyong mata. Extra additional beauty man sad kung taas kag pilok. So pataod na mog pilok, I encourage you everyone na magpataod na mog pilok kay the queens or kay Joanna. Okay, go na. Ayaw na magpanghinayang sa inyong kwarta. San pa man anak makatabang mo sa akong anak, syempre sa iyang sideline pambayad sa iyang pag-eskwela, syempre need sa akong anak, need kaya gyud na siya client, more client every day Lord. Please tagay kong anak nga daghan kay siya client ug daghan kay magpatawad og eyelash extension saya. Thank you Lord, thank you. That's all.